Kabahin sa mga developments karon dito sa Senado, nang hinaot si Cebu Archbishop Alberto Uy nga adunay mo patimaw nga mediator para sa duha ka mga paksyon. Nanawagan usab siya og pag-ampo. Ani ang report ni Nico Sereno. Taliwa sa mga kasikas karon sa Senado sa pagtumaw sa duha ka mga paksyon sa mga opisyales nga namunuan ug sa epekto niini sa pagpanerbisyo. Gipanghinaot ni Cebu Archbishop Alberto Uy nga dunay mutumaw nga magsilbing mediator aron mopatunga sa duha ka mga kampo. Bisan kinsa kuno basta maning kamot para mahusay ang nagkabingkil nga mga paksyon. I pray nga naagay mo makuha nga usa. No? Di man kinahanglan nga obispo, di mo kinahanglan nga pari, pero somebody whom we can trust. Nga objective bitaw siya. No, nga objective niya nakasabot sa problema o sa sitwasyon. Kay kung ato ni pasagdan nana, murag way kapaingnan ba? Nya luoy ang mga tao, luoy ang panginahanglan sa nasod. Subay niini, auhag sa arsobispo sa mga tao, musandig sa Ginoo ug paladman ang pagtuo. Inay sa paghatag sa loyalty ngadto sa laing tao ug usa ka grupo. Kay kung tao ang atong loyalty na sa usa ka tao o sa ka politiko, pwede man gud nga bisag masayop na siya tungod kay loyalty niya mulaban ta niya. Whereas kung Ginoo ang atong loyalty to aniya, kung ang atong gilabanan nga politiko di na mo tunong, sundon yun ato ang Ginoo. Si Archbishop Uy mo'y nangu sa Pontifical Mass subay sa kasaulugan sa Corpus Christi Sunday nga nagsilbing titular feast sa Blessed Sacrament Parish sa Barangay Tejero. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.